Nganong gibuhi man na sa Dios, pastor? Di man di ay niya ipakaon na ay di mo kalimot. Ang pagdili sa Dios sa pagpakaon, dili tungod kay dili makaon. Tuyom nga tuyom. Makatunok na ihi-ihi magimos kasakit. Sikala. Pero kaunon maginas tao. Tuyom. Di ba? So ang pagkamakaon or dili makaon, dili na'y basihanan sa Dios sa iyang pagdili. Apan siya'y nahibaw unsay hinlo nga angayan kanon ug unsa po'y hugaw nga buhi pero dili angayan kanon. Siya ang nakailaana. Busa siya ang nagsugo sa ato na nananas Biblia. At kung sila pastor, wa di mo nagbasas baguntogon. Sa man di ay naamas baguntogon, pastor. Ayaw ninyo tawga ug hugaw ang gihinluan na sa Dios. Na pastor. Nas buhat Gs 15, miabot ang kamatayon tungod sab sa pagkaon. Di ba? Nahinomdumo ana, maminaw ka na ganig kamatuuran, may gamiton ang kaaway sa Dios sa pagsulti nimo. Ay paminaw anak nila kay nagsulti nagbinutot, tambong mo sa ilang katiguman na malaang gimo, bitik gimo. That is the devil. Kung makabati mo'y naay mga tao nga naminaw mo sa kamatuuran diri, apan ingnon mo ay pailad arang nagseminarias gym. Dili na tingog sa Ginoo, tingog na sa mga kaubanan sa bitin. Ang pasanginlan nga namutbot ang Dios. Unsay gisultis Biblia, kalabot sa imong lawas sa akong lawas. Ginaingon sa mga scientist nga sa tibuok kalibutan dunay daghang nagalihok. Ang uban gingalag mga makina. Makina nga hinimog mga tao, giimbintog mga tao, sama sa inyong mga sakyanan, sama sa inyong mga motorcycle, sama sa inyong pambot, sama sa mga barko, sama sa mga eroplano, kana tanan pulos binuhat og tao. Lakip ang mga galamiton nga naasod sa inyong balay. Sama sa television, sama sa inyong gisod, sa inyong bulsa o sa inyong bag, ang inyong mga cellphone. Kanang tanan binuhat kanag tao. Ginganlan kana sa pinulungang in English og invention. Giimbento sa mga tao, gikan sa butang nga naana, mihimo silag butang nga wa diha. Ang balay gikas kahoy, ang kahoy gikas lasang. Ang television gikas puta og plastik, ang puta og plastik gikas yuta giminas mga tao. Sa naana ni mga butang nga tungod sa kaalam nagihatag sa Dios sa tao, ang tao nakahimog sakyanan gikas puthaw, nakahimog ligid gikan sa duga sa kahoy, nakahimog plastik gikas mga guso, ang inyong mga guso gagitanom sa inyong baybay, nahimong planggana, nahimong baldi. Invention ang tawag ni ana. Now, may usa ka filosofiya ang invento. Tanang tao nga nag-inventog butang, dayo nilag baligya sa ilang giimbento, ila ginang padalhan ang makapalit og usa ka basahon nga ginganlan sa in English og manual for owner's use. Palit kag motor, palit kag TV, palit kag computer, paghatag ni ana kanimo sa tindahan giputos na og karton, sa sulod ni ana naay usa ka basahon nga ginganlag manual for owner's use. Unsa man ang manual for owner's use? Ang basahon kana nga nag-describe unsa nang imong gipalit, unsa ang mga bahin ni ana, unsaon nimo pagalam, unsaon nimo pagtaod ang mga kurinti, unsay imong itubil sa imong sakyanan, unsay kapila ka buwan ay kamo ilis og uwil, naana tanan sa manual. Kung sundo nimo ang manual, mulungtad ang imong gipalit nga makina. Ngano man, ang gitugon sa nag-imbento imong gisunod. Ako kamong sultihan karong gabi una.
ang imong lawas, ang akong lawas, makina. Apan wala mainbintog tao, gi-create kun gilalang sa Dios. Ang Dios ray makahimo sa butang nga wa diha apan iyang ipabutho. Maunang pinulungan sa in English, creation ex nihilo. Ang buti pasabot anang Latino nga pinulungan, creation ex nihilo, pagmugna og butang gikan sa wa diha. Ingon ana kagamhanan ang Dios. Ang tao dili makahimog butang sa wa diha. Apan ang Biblia nag-ingon, by the word of the Lord were the heavens made, and all the host of them by the breath of His mouth. Sa binisaya pa na, pinaagi sa pulong ni Hiyuba ang tanang butang nangahimo o gikan sa iyang sinultihan, mibutho ang tanang butang. That is how God created the universe. Sa Biblia nag-ingon, and God said, let there be light, and there was light. Let there be trees, and there were trees. Let there be rivers, and there were rivers. Let there be birds, and there were birds. Let there be fish on the ocean, and there were fish. Sa usara, kapaglitok sa Dios. Salmo 33 nag-ingon, by the word of the Lord were the heavens made, and all the host of them by the breath of His mouth. Now, ang espesyal kayo sa tanang gibuhat sa Dios, ikaw ug ako, ang lawas sa tao. Kay ikaw ug ako ra, kung ang tao ra mo'y gibuhat sa Dios, nga wa lang niya litukas iyang pulong. Wa lang siya moingon, tao, butho. Wa na. Wa moingon ang Dios, liki sa kawayan, liki, pabutuan tao, dili na mao. Wapod siya mo ingon sa bundo, buto ang imong tumoy, pabutuan tao, di na mao. Ang Biblia nagsaysay kanato sa Henesis Kapitulo 1. O giumol sa Dios ang yuta, o iya kining gipurma sumala sa iyang dagway. Ang pagbuhat niya sa tao, pinaka-espesyal. Kay wa man niya litukara aron mabuto ang tao. Gikabudlayan man gyud niya, og ang pagbuhat niya sa tao espesyal, kay dili man kay mahimurang sa mas buwak, mahimurang sa mas bungtod, mahimurang sa mas panganod, mahimurang sa mas planeta. Wala. Gibuhat niya ang tao, Henesis 1:26, sumala sa iyang dagway. Kanang pulong sumala sa iyang dagway. Pagkabilihlo ni ana og sa trabaho pa sa mga artist, ang pagbuhat sa Dios sa tao gingalan nag masterpiece sa in English, sabi ni sa kinat sila obra maestra, nga sa binisaya pa pinakamatahom sa tanan nga iyang gibuhat. Ikaw na, ako na, ikaw ang pinakatahom sa tanang gibuhat sa Dios, kay gibuhat kaniya sa iyang dagway. Munang gwapo ka, munang gwapa mo, kay gibuhat mo sa dagway sa Dios. Now, pagbuhat niya ining aton lawas, oy, tanan kalabot ining lawasa, gisuwat pod niya sa usa ka manual nga gitawag natog Biblia. Salmo 139, mga bersikulo 13 paingon sa 16. Mabasa nato kining maong pinulungan. Ikaw mao ang nag-umol sa akong sulod nga bahin. Sa ato pa sa akong lawas, ikaw nagbutang sa utok, ikaw nagbutang sa kasing-kasing, ikaw nagbutang sa atay, tanang bahin sa sulod anin lawasa, ikaw naghimo ana mo na i-recognize sa nagsulat sa Salmo. Ikaw mo'y nag-umol sa akong sulod nga bahin, sa taguangkan sa akong inahan, imong gitabunan ako pagkanindot hastang pagkatao nimo, ang pagbuhat kanimo pinaagi sa paggamit sa Dios sa imong amahan o sa imong inahan, sa diyang napurma ka sud sa tiyan sa imong inahan. Gisulti na sa salmista bersikulo 14, muhatag akog pasalamat kanimo tungod kay makalilisang
o kahibulungan o yamot ang pagbuhat kanako. Pagkanindot, tinuod yun na. Wa nay makalupig sa lawas sa tao sa tanang makina nga naglihok sa ibabaw sa aping ining atong kalibutan. Ang makina nga muandar, labing taas, 20 anyos, guba na, dako ka na kay gasto sa maintenance. Pagpamalit sa spare parts, pagpang-repair, apan ang imong lawas, muabot og 80, muabot og 90. Si nanay karon iduol siya nako, ingon siya, Pastor, 84 nako. 84 na no? Tan-awara, nanay, ligom pagkaayo. Si Mama Saling, 82. Apan tanawan ninyo, murag dalaga nga 50 edad. Kuya, apa po sa Mama Saling, no? Mga igsoon, akong buot pasabot mo ni. Sa tanang naglihok sa ibabaw sa naong sayuta, wa nay makalupig sa lawas sa tao. Ngano man, binuhat sa Dios, sumala sa iyang dagway. Muna ang giingon ni Hari David, muhatag kog pasalamat kanimo tungod kay makalilisang ug kahibulungan o yamot ang pagbuhat kanako. Now, kining bersikulo 16, makita ninyo, sawa pa mahingpit ang lawas ko, nakita nas imong mata. Bersikulo 16, ug diha sa imong basahon, nasulat na ang tanan. Pasabot ni Ana. Diri sa Biblia, ang tanan kalabot sa imong lawas, gisuwat niya. Sa ato pa, o gusto gyud kang mutunhay ang imong lawas, nga mutaas ang imong edad, nga lig-on kagihapon, sunda ang nasuwat sa basahon. Kay samas makina, butangan gani nimo makina og dili mo gisultis manual, guba ng makinaha. Pananglitan, kung ang imong sakyanan ang manual nag-ingon, tubili na gasolina, gasolina gitubil ana. Kay kung imo nang butangag krudo, di kakadagan og usa ka gatos ka metro, guba imong makina. Kung ang imong manual nag-ingon, ilisig yun ang oil o kinig yun nga oil ang ibutang, kana yun nga oil ang ibutang, kay kung butangan na nimog lain, guba ng makinaha, ana pod ang aton lawas. Ang tanan nga isud inin lawasa, gisuwat sa Biblia. Unsay maayo mong kanon, unsay maayo mong imnon, unsay buhaton mo sa imong lawas, nasuwat ka na sa manual ang Biblia. Unsaon mo ang imong lawas. Muna yun dire. Nasulat sa Biblia ang tanang butang kalabot sa atong kinabuhi. Nasulat sa Biblia ang manual sa atong lawas na ang tanang paagis pagalam ining lawasa aron kita mutunhay. Dias Biblia nasulat kung unsay kanon, unsay imnon, unsay maayong buhaton sa atong kinabuhi. Gusto ka muasinsos imong pagkinabuhi, gusto kang muuswag imong negosyo, naas Biblia. Gusto kang mangasawa or gusto kang mamana og buotan nga tao, naas Biblia. Gusto ka nga maayo ang imong relasyon sa mga tao sa kasilingban, naas Biblia. Tanan kalabot sa imong kinabuhi, makaplagan kana nimos Biblia. Kung buhaton ta ang sukwahi sa nasulat sa Biblia, ang atong lawas madaot. Sa ato pa, may gisulti ang Biblia, unsay imong kanon. May gisulti ang Biblia, unsay imong imnon. Kung imong buhaton ang dili mao ang gisulti sa Biblia, garantisado na madaota. Busa angay gyud nato nga masayran unsay gisulti sa Biblia ug angay sad nato kini nga sundon. Unsa may gihandom sa Dios sa atong lawas ug sa atong kinabuhi, nahas Biblia na. Ang handom sa Dios, sultihan ta mo. Ang uban nato moingon nga kabus ko kay ingon ani may kabubuton sa Dios. Uy, ang Ginoo na may imong pasangin lang nga nung napobre ka. Dili na mauhinungdan. Unsay gisulti sa Biblia, basahon nato. Ikatulong Juan
versikulo 2, kay kana ikatulong Juan, o sara na kakapitulo. O sige, ingon diya, basa mo ba nako? Hinigugma, kisa may hinigugma? Ikaw, ako. Hinigugma, gipanghinaot ko nga magmauswagon unta ikaw sa tanang butang. Unsay mauswagon? Asenso. Wa nagplano ang Dios nga pobre karagyod hangtod. Wa nagplano ang Dios nga uyayod karagyod itandi sa uban. Dili tan-awang gibasa sa Biblia. Hinigugma, gipanghinaot ko nga magmauswagon kas tanang butang. Mag-uuma ka, daghang kag produkto. Mangingisda ka, daghang kag kuha. Negosyante ka, dako imong ganansya. Unsay imong buhaton ang handom sa Dios nimo, muuswag ka. Ikaduha niyang handom, og magamaayo ka sa panglawas. Nag-ubo-ubo ka na, nagsuka-suka ka, nagdugo. Unya ni adto kag doktor, kay nag-ubo-ubo ka, nagluwa ka, nagdugo. Ingnon ka, hinabako de ka sir. Dok, 13 anyos pa ko nagsugod og panapo ko, bata pa kay ko. Na sir, ang imong baga sir buslot na. Munang muubo ka, way sipon, pero inigluwa nimo dugo na. Gikan na nas imong baga nga naigo nas kanser. Ang handom sa serious, magmaayo ka sa panglawas. Unsa pa? Maingon sa nasayran ko nga mauswagon ang imong kalag. Sa ato pa, ligon imong pagtuo sa Dios. Tulo ka butang ang gisgutan ini Biblia ha. Nini tekstuha. Number 1, muasinso kas kinabuhi. Number 2, maayo ang kondisyon sa imong lawas. Number 3, ligon imong pagtuo sa Dios. Now, sa tanaman sa Eden, gisultihan sa Dios si Adan ug si Eva kung unsa ang maayo ug ikaayo sa ilang lawas ug kinabuhi. Nanomdo mo Henesis 1, gibuhat sa Dios sulod sa 6 ka adlaw ang tanan nga atong makita. Tanom, bukid, isda, mananap, langgam, bulak, suba, bakilid. Tanan, gibuhat niya. Apan sa ika-6 ka adlaw, sa nabuhat niya ang tanan diri siyuta, gibuhat niyang tao. Pagbuhat niya sa tao, niingon siya, akong ipiyal kini kanimo. Sa ato pa, ang kinaiyahan, atong malikita sa itong palibot, gitugya na sa Dios nga nato ingon nga tao. Muna nga, tao, bisag dagko ang kabaw, kitay hari. Tao, bisag dagko ang kabayo, kitay mo mando sa kabayo. Tao, bisag dagko ang isda, kitay mo dakop nga naman, gipiyal man na sa Dios ka nato. Mga kahoy, bisag hilabihan kay ganti, kitay mo piyal kay ang tao, gipiyalan sa Dios sa tanan nga iyang gibuhat. Now, apil sa gisulti sa Dios sa Henesis 1:29. Unsay imong kanon? Unsay akong kanon? Nag-ingon siya sa Henesis 1:29, og miingon ang Dios, tanawa, giatagan ko kamo sa tanan nga balili. So may balili, mga tanom, gulay, prutas. Tanan nga balili nga naghatag og binhi nga nas ibabaw sa naong stibukyuta ug sa tanang kahoy nga may bungas kahoy nga naghatag og binhi aron alang kaninyo kini mahimong kalanon. Ang plano sa Dios nga atong kanon bungas mga tanom ug mga kahoy. Munay plano sa Dios sa atong kinabuhi. Abi ninyo, sa panahon nga ang tao wa pa muka og karne, sa panahon nga ang tao nagsunod pa sa plano sa Dios, unsay ilang kanon? Ang gikan sa tanom, o gikan sa mga bungas kahoy, o gikan sa yuta, ang edad sa mga tao hilabihan tag-asa. Munang sa primerong 2,000 katuig sa edad sa kalibutan, gikan sa pagmugna o pag-umol niya, lalang niya sa kalibutan, hangtod lalang niya kang Adan o kang iba, sa unang 2,000 katuig, ang edad sa mga tao linibo. Ang Biblia nag-ingon, ang edad ni Adan 930.
Ang edad ni Methuselah, pinakataas, 969. Grabe na, no? Apan wa pa mag-ana-ana. Si Methuselah, kung imong basahon ng Biblia, si Enoch, 300 ka pinang edad, wag yun maggunit og baston, gikuha na lang sa Dios, gidaas langit, wa kaagig kamatayon. Muna si Enoch. Apan hangtod sa ikanapulo kakaliwatan, gikan kang Adan, hangtod kang Noe, mga 2,000 anyos ang milabay ang edad ni Noe, nga wa gyud kakaon sa mga butang nga dili gikan sa mga tanom o sa mga prutas. 950. Pagkahuman sa lunop, inomdumos lunop, sa dihang ang tanang mga tanom nangamatay tungod sa lunop, gitugot sa Dios ang pagpakaon sa tao sa mga mananap. Apan ang mananap, gikategorize niya duha ka klase. Diriwa pagani mahitabo ang lunop, niingon na ang Dios sa Dios, asa kang Noe sa Genesis Kapitulo 7. Noe, sa tanang mahinlo, pagsud og tinagpito, kamananap, mahinlo tay nagpito. Apan sa tanang mahugaw, pagsud lag tinagurha. Munang makita ninyo ang istorya sa Biblia. Sa wa pay lunop, nagmarcha ang mga mananap gikas lasang. Apan ang nailhan kay ang mga kanding, ang mga manok, uy tinagpito. Apan ang baboy, ang mga buaya, tinagurhara. Ngano man na, wa pay lunop, gibutangan na sa Dios ang ilhanan sa ginganlag mahugaw ug mahinlo. Kanang mahugaw ug mahinlo, pinulungan na nga gigamit sa Biblia sa mga mananap nga mahimong kanon, uban sab dili. Ang term nga gigamit sa Biblia, mahugaw ug mahinlo kun malinis. Ang malinis munay makaon. Ang mahugaw munay dili pakaon. Muna uban mga tao moingon pagsuting, nganong gibuhi man sa Dios, pastor? Di man di ay niya ipakaon. Na, ay di mo kalimot. Ang pagdili sa Dios sa pagpakaon, dili tungod kay dili makaon. Tuyom nga tuyom. Makatunok na, ihi-ihi, magimos kasakit. Skala. Pero kaunon maginas tao. Tuyom. Di ba? Way butang nga dili musud ginhawa kung kaunos tao. So ang pagkamakaon or dili makaon, dili na'y basihanan sa Dios sa iyang pagdili. Apan siya'y nahibaw unsay hinlo nga angayan kanon, ug unsa po'y hugaw nga buhi pero dili angayan kanon. Siya ang nakailaan na. Busa siya ang nagsugo sa ato na nananas Biblia. Atong padayonon. Human sa lunop, kusog kaayo ang pagkunhod sa edad sa tao. Si Noe, mo'y katapusan nga nagpangidaron og 950. Human kang Noe, niglugsong na ang edad sa mga tao sa panahon ni Nahor, nga amahan ni Abraham. 140 na lay iyang edad. Si Moises og 120 na lay iyang edad. Si Jose, 110 na lay iyang edad. Si David, 70 na lay iyang edad. Uy, kuya. Grabing pagkunhod. Kanos ang nagsugod sa dihang nausab ang kinanan sa tao. So ang Biblia nagsuti kanato niining maong kamatuoran. Ang tao mamatay og dili mukaon. Tinuod dili. Hala, pagpuasa ko ng duha ka buwan, di matiskig mo. Ang tao mamatay og dili mukaon, maunay katunga sa kamatuoran. Apan, ang laing katunga nga kamatuoran pod, miabot ang kamatayon tungod sab sa pagkaon. Di ba? Nahinomdum mo ana, ingon ang Dios kang Adan o kang Iba. Adan, Iba. Niya na, kamo na in charge diri ha. Tanaman si Idi, matahom ni kay daghang kay prutas diri. Kanang tanang prutas diri, makauna ninyo. Inyo na. Mangga, durian, mansanas, grapes, mansanitas. Kanamura na, tagkabog na mo kaog mansanitas.
Apan ang punto mao nga, ang tanang gibuhat sa Dios iyang gitugot nga makaon ni Adan, ang tanan nga naas tanaman sa Eden gawas sa naay gidili niya nga usa ka buok. Ang bunga sa kahoy nga tuas taliwala sa tanaman nga ginganlan sa in English og the tree of knowledge of good and evil. Sa Binisaya pa na, ang kahoy sa pag-ila, sa maayo o sa daotan. Kay matod pa sa Dios, sa dihang kauno na ninyo, mamatay mo. Ang pangutana, kadtong gidili sa Dios, di ba gito makaon? Ay makaon kaayo to. Munang sa kaikag ni iba, nganong gidili man gini sa Dios, oy. Ning suroy-suroy siya, ning paduol pud siya, atong kahoy nga nagsinaw-sinaw ang bunga, kanindot tanawon, nganong di mo na ipakaos Ginoo nga, nindot man kain ni tanawon, sinaw kayo, puwa-puwa, attractive kayo. Gipahimuslan sa panuway. Kung basahon ninyong Henesis Kapitulo 3, versikulo 1, nag-ingon ang maong teksto, ang bitin maoy malalangon sa tanang mananap sa tibok yuta. Ang bitin baya, simbolo kang Lucifer. Kaya ang bitin sa tanaman sa Eden, maoy gisudlan sa yawa. Ang bitin di man makasulti. Pero ang bitin, mikaon sa bunga nga gidili sa Dios. Unya, samtang si iba nagtanaw, ingon ang bitin, iba. Kabuti si iba, na may tingog. Natuog man to sa Adan, pagbiya na ako. Ngano na may tingog? Iba. Lingiling isa, uy, pagtanaon niya ang bitin man. Gididaan day mo sa Dios sa pagkaon sa mga prutas diris tanaman. Mo ba na gidili sa Dios? Ana ba pagsulti sa Dios? Ayaw mo kaon sa tanang prutas diris tanaman. Mo ba na gisulti sa Dios? Dili, oy. Masay gisulti sa Dios. Tanang prutas makaon ninyo gawas ana. Kaya kung mukaon mo anak, mamatay mo. Apan ang gigamit sa mabitikon, dila sa yawa, nga muling lagtaw, iyarag yung ipasod ang tao para makigsulti. Makigsulti man yun si iba. Kaya ang iyang gigamit, but-but man. Ingon man siya, iba. Kita kanako kaon ko no. Gididaan di emos Ginoo pagpakaon sa mga prutas diris tanaman. Ingon ang iba nga, pataka malangka. Ato lang ni imagination ha. Ato lang ihulagway ang nahitabo. Di man na mo igiingon sa Diyos. Unsa man igiingon sa Diyos di ay makaon na mo tanan prutas diri. Gawas anang imong gikaon ron kay kung kauno na mo mamatay mi. Katawas Satanas dito bitin. Tanawa. Ako, nagkaon man lagi ko. Namatay ko ha. Giilad lang mo sa Diyos. Ang Diyos na'y mangingilad. Kina, mo nang yawa. Ang yawa, butang-butangan ang Diyos. Sultihan ka mo mga higala. Dako nga leksyon atong makuha. Mutugan ka naganig kamatuuran. Maminaw ka naganig kamatuuran. May gamiton ang kaaway sa Diyos sa pagsulti nimo. Ay paminaw anak nila kay nagsulti nagbinutbot tambong mo des ilang katiguman na malaang gimo bitik gimo. That is the devil. Kung makabati mo na ay mga tao nga naminaw mo sa kamatuuran diri apan ingnon mo ay pailad arang nagseminarias gym dili na tingog sa Ginoo, tingog na sa mga kaubanan sa bitin nga ang pasanginlan nga namutbot ang Diyos. Move on ta ang istorya. Makaon man di ay ang gidili ning sulay o kaon si iba. Manay giingon sa atong text kaganina. Mamatay ang tao dili mo kaon, pero naabot ang kamatayon sa mga tao tungod sa pagkaon. Kay gikaon ni iba, unya gipakaon pod niya si Adan, sa gidili sa Dios kanila, miabot ang kamatayon sa kaliwatan tawhanon, apil ka og apil ko. Apan samas akong giingon, ang gidili sa Dios nga ayaw kana,
wala magpasabot nga dili niya ipakaon kay dili makaon. O kanon gyus tao musod gos ginawa, kana lang bitin pirting bitina na maginana, kana lang ilaga pirting ilagaan na maginana, kana lang baki pirting bakian na maginana. O kanon sa tao makaon gyud nga musod ginawa. Dito sa naakoy amigo nga nakaduaw anang lugar sa mga katsila, ingon siya, pastor, nahimuot ko kay naa may mino nga ang gibutang sa mino nga lista lako karatsa. Abi na kung unsa ng lakukaratsa, kay kanang lakukaratsa diri sa Pilipinas, sayaw mo na, lakukaratsa, ana mo na. Naikag siya, ni order siya lakukaratsa, pag abot siyang order diya sa ihang lamisa, pastilan pinirito mo diya nga mga ok-ok, kaya ang lakukaratsa sa in-English pa, the cockroach mo diya ang mga ok-ok. Ang mga tao nakapamatuod na nga bisan unsay gidili sa Biblia kun ilag yung kanon musudra iro nga iro makaon oy asusina ang ana asusina daghang espesyalista ana munay isumsumay sa mga manginumay sa bahal nga nindot kuno kaayo. Ang punto na ko mao ni ang pagdili sa Dios sa pagkaon dili kay ang iyang gidili dili makaon. Ang iyang pagdili pagsulay niya kung maminaw ba ang tao kaniya. Iyang pagsukod kung mutuo ba ang tao sa iyang gisulti or mutuo ba ang tao sa gisultis uban samas gibuhat sa panuway sa tanaman sa Eden. Muna duha ra gi atong pilian kinsa may atong tuuhan, ang gisulti sa Dios kung ang gisultis uban nga gipasangin lang ang Dios nga maoy butbuton. Muna'y sinugdanan sa pagsulod sa kamatayon sa tao. Si San Pablo nag-ingon sa 1 Corinto 3:16-17. Ba kamo masayod nga kamo templo sa Dios o nga ang Espiritu sa Dios nagpuyo diha sa sulod ninyo. Inyong lawas na, akong lawas na. Kung adunay mulaglag sa templo sa Dios, siya laglagon sab sa Dios, kay ang templo sa Dios balaan og kanang temploha mao kamo. Ang Biblia nagtug-an kanato, ang imo di ay lawas, ang ako di ay lawas, puy anan sa Dios, templo. Naa ang Dios puyo. Apan kung imo nang sudlan sa butang nga makadaot sa imong lawas, makalaglag sa imong lawas, samas mga butang gidili sa Biblia, gidili sa Dios. Ang tumoy-tumoy, ikaw nga tag-iya anan lawasa, laglagon sab sa Dios nga buot mo puyo anan lawasa. Wow! Grabe ni! Sa 1 Pedro 1:15-16, apan maingon nga balaan man siya nga nagtawag kaninyo. Kisa may nagtawag nato ang Dios. Kinahanglan kamo usab magmabalaanon sa tanan ninyong paggawi. Kay ingon sa nahasulat, kinahanglan kamo magmabalaan, sanglit ako balaan man. Ang pangutana, unsaon man nato pagbalaan ang atong lawas? Balaan na ang inyong lawas. Imo ning sigihag kaligo sa holy water kung bindita, or lukpo nimo gikan sa agtang paingon sa lapalapa sa panguros, muna'y pagbalaan sa imong lawas. Atong tubagon ang Biblia, Levitico 11:44. Kaya ako mauman si Ginoo nga inyong Dios, busa balaanon ninyo ang inyong kaugalingon, lawas ninyo. Og magbalaan kamo kay ako balaan man, dili ninyo hugawan ang inyong lawas sa bisan unsa nga mananap, nga mukamang, nga naglihok sa ibabaw sa yuta. Ang pagkaon di ay mananap, makapahugaw sa lawas. Pero ato naman yung nisgutan kaganina. Tinuod tag-as kinabuhi sa mga tao, sawa pa sila ng kaon og mga mananap, hayop. Tagnoy 200 edad. Apan sa humans lunop sa dihang wa nay buhi sa mga tanom, kay kinahanglan pa mang mutubo ang nangamatay ng mga tanom human sa lunop, gitugutan sa Dios nga makaon ang mahinlo, may distinction, gingalag mahinlo ug mahugaw. Paduong ta diha, unsa may gihangyo sa tao ngadto sa Dios?
Ang tao na, kanabang sa pagtunhay na kinabuhi, ang tao mo bargain man sa Dios, mo hangyo ba? O sa may hangyo sa tao sa Dios. Mabasa nato na sa Deuteronomy 12:20. Sa diha nga pagapadakuuna ni Jehova nga imong Dios ang imong utlanan ingon sa iyang gisaad kanimo, mga Israelano na ni, dito na sila sa Kanaan. Ikaw magaingon, mukaon kog unod, kay naibog ang imong kalag sa pagkaon og unod, sunod sa bugos nga kaibog sa imong kalag, kumaon ka og unod. Munay hangyo sa tao, Ginoo. Ibog man gyud ko anang karne. So may gibuhat Ginoo. Sa dihang ning hangyo ang tao. Levítico 11:47. Ako kang butangan og kalainan taliwala sa mahuga og sa mahinlo. Taliwala sa mananap nga buhi nga arang makaon ug ang mananap nga buhi nga dili arang makaon. Ning tugot Ginoo, mukaon mo gid ay karne ang tao. Ingon ang Dios, okay, tagaan ta ka. Tugutan ta ka. Gitagaan ta kag taas kinabuhi gikan sa tanom sa mga kahoy, sa bungas mga kahoy ug mga tanom sa bukid. By the way, sa pagkakaron mga higala, wa na magi tag-as og edad nato. Ang labing taas og edad karon 120 city man. Usa ni ini Adventistang tiguang babae dito sa Panay, Iloilo. Nabutang ni siya sa TV. Gi-interview siya, nay, kay maay pa magpandungog. Unsa may sikreto nimo nataas kag kinabuhi? Ingon siya, di man kumukaog karne. Muna na yan tubag, ilungga man to. Og ang United Nations, na ilang gihimong survey, research nila ang tibuok kalibutan. Unsay sikreto nga motaas ang pangidaron sa kinabuhi sa tao. Napulo kadapit sa kalibutan ang ilang giadtuan. Ang usa niini sa Okinawa, Japan. Ang usa niini diha sa Himalayas mountains, ibabaw sa India o sa Nepal. Diin ang mga tao ang ilang gikaon dito mga bunga ragyos kahoy ug diha sila kakitag mga tao nga tagkapi gatos ang edad. Ang usa niini dito sa Okinawa sa Japan, ang usa po diha sa Loma Linda, California. Usa ka community nga ang nagpuyo, majority 70% sa nagpuyo diha mga Seventh-day Adventist. Abi ninyo, human sa ilang survey sa tibuok kalibutan about more than 10 years ago, nakita nila og miproklamar sila sa napulo ka sekreto nga mutaas ang edad sa tao. Sa English man na, the 10 secrets of longevity. Unsay sekreto nga mutaas ang kinabuhi sa tao. Gisulti ang mga sekreto. Ang uban ining mga tawhana, ang ilang kinaiya regular gyud ang ilang tulog. Ang uban ining mga tawhana, ang ilang kinaiya mo exercise or magpasingot gyud sila sa kada adlaw. Apan labing daghan inilila ang ilang testimonyo, wala kami mukaon sa unod. Ang among gikaon bungas kahoy og ang mga dahon sa tanom, gulay og prutas. Muna, kana lang sa Loma Linda Adventist Community, gisurvey ang more than 7,000 ka mga tao sulod sa period nga 30 anyos. Pagkahuman nilang survey, nakita nila nga ang pangidaron sa mga Adventist nga tuwa magpuyo sa Loma Linda, mulabaw og 11 ngadto sa 13 anyos itandi sa average nga Amerikano. Ngano man? Kay ang average nga Amerikano mukaon nagkarne. Apan ang mga taga Loma Linda vegetarian na sila. Mo din ilang sikreto higala. Muna ang giingon diri, gitugot sa Dios ang hangyo sa mga tao, pakan amig unod Ginoo. Apan paghatag sa Ginoo og permisyon, ingon siya, pakan unta mo pero pilion. Dunay mahugaw ayaw. Dunay mahinlo kung malinis, okay, kauna. Munang Levítico 11. Sa Deuteronomy 14, mabasa na po nato, dili ikaw mukaon sa bisan unsang butang nga dulumtanan. Ang ana sa in English, abominable. Sa Binisaya pa, dulumtanan. Sa ito pa, dili gyud maayo para nimo. Kini mao ang mananap nga pagkanon ninyo. Baka, karniro, kanding. Ang sirbo, ang kurso, ang lagsaw, ang uso, unicorn, baka nga ihalas, o kanding nga ihalas, makauna. Unsa may ilhanan sa makaon. Ingon diha, ang mananap nga napika sa duha ang kuko,
og nagapangusap sa kinaon sa taliwala sa mga mananap, kana kanon ninyo. Sabi ninyo mga igsoon, ako ingon nga magwawaliwa, nalang ko naglibog-libog, anak, kanang unsaong pag-ila, ang pikas bang kuko, kanang tanawon pa nimo ba, kanang, diyan, may mananap, tanawon nimo, tanawon ako nibi, pikas ba ni kuko, tanawon ko nibi, o usap ba nispa, wag ko kalibog, anak. Kay 1970 pa, vegetarian ako. Karon mukaon ko, di ko mukaog karne gyud. Ay wa ko na, ako lang gisulti ninyo nga naningkamot ko pagsunod sa akong nahibaw-an nga may gisulti sa Biblia. Di ko mukaog karne. Mukaon ko sa isda diri masgad kay labas. Ngora po na. Panay guideline ang Biblia. Sa mga mananap, kinahanglan ang imong kaunon kanang pikas ug kuko ug nagapangusap. Sa mga naas tubig, ang imong kanon ang may kapay ug may himbis. Ang walay kapay ug way himbis ayaw kana. Naapay laing ilhana na. Sa mga naglupad o kanang mga mga fowls may nga na or livestock ingon nila. Ang imong makaon kanang dili mananagit, ang mananagit ayaw kana. Sa ato pa ayaw ka og agila, ayaw ka managit bitaw. Ang imong kanon kana rang ang kinaon nila prutas. Munay ilhanan nga gibutang sa Biblia. Sa Deuteronomy 14 3 pa yung sis. Bisan pa niyana, dili kini ninyo kanon, katong nagpungusap sa kinaon, kung sa mga adunay kukong nga pikas, kamilyo, libre, kuniho, rabbit man ang kuniho, pangusap sa kinaon, apan dili pikas ang kuko, mahugaw kini alang kaninyo. Na versikulo 8, ang baboy, ginikontrahan sa mga tao. Kay pikas ang kuko, apan wa magpangusap sa kinaon. Mahugaw kinialang kaninyo. Sa unod ni ini, dili kamo magkaon, dili usab kamo maghikap sa ilang lawas nga patay. Biblia man higsoon. Ang ubang tao gud, ang number 1 ginilang iupos ini. Mo sila, pastor, wa di mo nagbasas bag-untogon. Sa man di ay? Naamas bag-untogon, pastor. Ayaw ninyo tawga og hugaw ang gihinluan na sa Dios. Naaman na, pastor. Naas buhat G's 15. Padong taliha karon. Pero giapilong ngalan. Ang baboy. Paminawa ko ninyo. Kita, ang hinungdan nga mga unta, nga gamit ko lang ng kay apil manggukunin ninyo. Kay naandan mas mga tao nga kanon, ug nakapamatuod man po ang nangaon nga lami. By the way, ako lang na isugid, pardon me sa ako asawa ha. Ako asawa, wa ni mataong Adventista, na tao ning bulanon nga Katoliko. Litson ang kinaham inipod. Nag-agi po ni siya anang panikop, anang mga pasayan sa ilaw sa bato, sa suba, dito sa Bayog, sa Zamboanga del Sur, del Sur ba na o Sibugay. Kaagi siya ana. Kaon siyag alimango, kaon siyag kuwabutan, kantanan-tanan. Why butang nga gidili sa Biblia ang wa niya maagihi, kaya wa man siya kahibawong gidili na sa Biblia. Kaya wa man na itudlo sa simbahan. Ato nang abdan karon. Apan ang Biblia klaro nga nagbutang og kalainan sa unsay gitugot sa Dios nga makaon ug unsay dili. Biblia na. Padung tadi ha. Kini induta tanawon oy. Matud pa nila pastilan. Og malitso na ng simura nga nagsinaw. Mo tingog mas baba. Mo krakol kuno sa baba nindot. Apan tan-awa unsay gisulti ini. Dili ko hinlo, ayaw kog kana. Di ra bata mo tuo. Kuha pa tayo sakit. Pero nagsakit na tag high blood, nagsakit na tas kasing-kasing, muadto na tas doktor, muingon dahin ang doktor, sukad karon ay nagkaon ini ha. Paminawan ninyong doktor, sa tanang taong nasakit sa kasing-kasing o nakasakit sa high blood, nasakit sa high blood sugar, ang idili sa doktor, tanaw ninyo, mutuo nag-Diyos or dili ng doktora, nagbasa nag-Biblia or wa, ang idili sa Diyos, sa doktor, sa makadaghan, sa mataong masakiton na,
kung inyong tanawon ang labing daghan sa ilang gidili ang gidili sa Biblia. Ngano man na? Ngawa man na magbasa ng doktorag Biblia. Ngawa man na kahibawag unsay gisulti sa Dios. Kay ilan ang gitun-an sa science. Ang ginganlan sa Biblia hugaw na matud-an sa medical science nga hugaw gidi ay. Hugaw. Makadaot Diyos lawas. Tagaan ta magpipila ka sampula. Dunay usa ka doktor nga naghimog research, si Dr. McNaught. Iyag yung gi-research unsa man nakapahugaw ini. Gitan-aw niya ang karne sa baboy. Sa hilaw pa ug sa luto na. Ug nakakaplag siya nga sa matag upat kahiwa sa karning baboy, bisan ang gisuod na sa lata kanang gingalag karne norte. Gisuod na sa lata. Sa upat kahiwa, dunagyoy usa nga itlog sa trikina nga buhi pa bisan sa dilata na. Usa may trikina? Usa ka klasis parasite nga kun itlog na itlog, mangitlog man ang trikina, usa na ka klasis bulati nga kung mabuak na ng bulatiha, anha na mabuhi sa imong tiyan nga, mutaas lang po na siya, moabot na usahay og 5 ngadto sa 6 piece, magsubay ra ginas gitas-on sa imong tinai. Apan mukao na siya, mo paak na siya diha sa kilid sa imong tinai. Anha na siya mo mabuak ang iyang itlog diha sa imong tiyan. Kay sumala sa mga scientist, kana deng trikina, the longer you boil it, mitaas ang panahon sa imong pagpabukal niya, misamo tinuon siya kubul. Ang itlog, dili malutog pabukal. Kuyawa po anang itloga. Itlog sa klase sa bitok nga, kung imong pabukalan, mukubul noon. So, kay nikubul man imong gikaon, malitson ba, madilata na ba sa karne norte na, apan, anha mabuak sa imong tiyan. Pagkabuak sa imong tiyan, anha siya maitlog diha, anha siya man ginabuhi. Ug musubay na siya, mag-anam na siya kataas, hangtod magsubay na lana sa gitas-on sa imong tinai, gikan sa small intestine, ngadto sa large intestine, malukop. Kuya, delikado. Unya, makapaklag sa ugat sa imong dugo, kaya ang tambok nga naas paboy, numero 1 na. Unsay, nahibaw mo ko sa klag. Kana atong dugo, ang atong ugat good, mura nagsuba. Na diha magbaha ang mga dugo nga nagsubay sa tanang bayan sa atong lawas, gikas gibumbas kasing-kasing paingon sa atong baga, paingon sa atong ilong, munang nagsulti ko karon nga ikaunom na nakong gabi nga pagsulti, makabati pa mong naapa ko'y tingog kay ang binumbahay sa akong kasing-kasing sa dugo naa sa akong kaugatan. Now, kung naa ako'y high blood, abi ninyo ko sa high blood, ang akong ugat nakipot na. Unsay nakakipot? Ang mga tambok sa karne nga akong gikaon. Mura nagsuba nga dili kusog ang baha. Unya magsigig lumot, or may mga plastic nga linabay sa mga tao, inig kusog sa uwan, mga sangit ang plastic, mahitabo nga magguba ang dike, mao po na atong ugat. Ang atong mga ugat, mga kipot tungod sa tambok. Panahon nga kulbaan ta or panahon nga mag-exercise ta, mukalit lang kusog ang dagan, bumba sa tong kasing-kasing sa dugo. Pagbumba niya, kay kipot naman ang ugat, musibaw ang dugo nga naas kipot nga ugat. Pagsibaw sa ubos sa dugo, balik nga rin kasing-kasing, matukan ang kasing-kasing, ngunay ginganlan nilag cardiac arrest, heart attack. Sakit sa kasing-kasing, natukan ang kasing-kasing. Pagkatukan sa kasing-kasing, ara na ito, nga kita. Huwag mo kahibaw kung saan. Tawag na telepono. Padamog ambulansya diri kay na high blood ang akong igsuon. Igsawa, pamaabot ang ambulansya, patay nga naman. Wa makabalik ang ginhawa. Nga naman. Natukan ang kasing-kasing, di po ta kahibalog unsay first aid, ang buhaton unta nimo sa natukan ang kasing-kasing, ipa-resuscitate, ipabalik ang bumbas kasing-kasing, pinaagis, pinugos nga bumba, kanang gitudlo sa imo sa first aid. Bumbaha gina, aron nga katong nagbabag diha sa ugat nga nabara tungod sa tambok, mulusot pa, kay kung mulusot to, maluwas pa ng pasyentiya, mubalik pa iyang ginhawa, apan kalagmitan,
Kaya ang mahitabo gud anang stroke heart attack sa unan 5 minutos kung dili nimo na siya mapabalik pag ginhawa, dili nimo mapabalik pag andar iyang kasing-kasing, patay na siya. 5 to 7 minutes after the attack. Naabot ang ambulansya 30 minutos. Igo na lang mo ingon ang doktor, DOA. Unsay DOA? Dead on arrival. Diha pa mo nagbiyahe, atay na. Buhat na, dili ta sa padayon tas karne ha. Sa guideline, hinisis, Deuteronomy 14:9, sa tanan nga naas tubig, kinikanon ninyo ang tanang nga dunay kapay ug hingbis kanon ninyo. Ang bisan unsa nga walay kapay ug hingbis ayaw mo kaon, mahugaw kini alang kaninyo. Ang usa sa ilhanan matud pa sa usa ka scientist nga makaila ka sa manana o sa mga buhat sa dagat nga dili angayan kanon kung lutuon ninyo mo puwa. Tanawan ninyong alimango, puwa gina ini kaluto. Labing daghan anal. Unsa man day trabaho ana mga nganong gipambuhim nas Dios nga dili man day pagkaon. Ato na ning gisgutan kaganina, dili day ang pagdili kay dili makaon, kung kanon makaon gyud. Pagdili day sa Dios aron pagsukod ug mutuman bataniyag dili. Ug ikaduha, nahibaw gid po siya nga dili maayo para nato. Now, paminawa ko ninyo. Ang kanang dili maayo para nato, ang pasabot ana, maunay nagda sa mga butang nga makadaot sa tunlawas. Kay ang ilagon trabaho anang mga mananap nga dili pagkaon, sa in English ginganlan na sila scavengers. Unsa may scavengers? Sila mo'y tigtigum or tigkaon sa mga basura. Diris mamala ang mukaon sa basura, kanang gidili, atong ipakita sa picture ganina. Didto po sa dagat, ang mukaon sa basura sa dagat, kana pong gidili sa dagat. Diba, kakita mo? Sulay ninyong pungko, kanang di na mo kaagwanta, kay pirti ninyong kaon sa kinilaw gahapon. Adto mo, layo pa man kasilyas, kana may tao, lipungko, lamos likod. Bantayan ninyo. Di pa mo mahuman, naanay mo. Naanay baboy. Igon nimo talikod. Bisag unsaon nimo nagtabog yuta. Pagtalikod nimo ungaron ginas baboy. Muna ilang trabaho. Scavenging. Ang pagkaon sa basura. Ang pagkaon sa hugaw. So ang hugaw ilang gikaon, nakaunon po nimo. Di na. Nag-recycle ang hugaw. Kuha ninyo. Mao po ng mga alimango, mao po ng mga kinasun. Ang mga hugaw sa dagat, ilang ginakaon, lutuon niyo, mamuha na sila. Ingon ang mga tao, Pastor, wag di ay mo magbasag Biblia. Kaysa Biblia, nahaamay pananaon si Pedro. Gipakitaan man siyang mga mananap nga gikas langit, tanang klasis mananap nga nagkamang. Gisod sa habol kay gigutom mas Pedro, natuog man siya sa ibabaw. Pagtuog niya, nga gigutom sa ang taga-kusina, nagluto pa, wa pa man maluto, na Senyor San Pedro, higda-higda lang sa diha, pukaon lang ka na mo, maluto na. Samtang natuog si Pedro, gigutom naman siya, gipadamguhan siya sa Ginoo, buhat jis na. O ang nakita niya sa damgo, mga mananap nga suod sa habol, gitunton, gikas langit, tanang klasis mananap, apil tong gipanghingalan nato kaganina. O pag-abot ni ini, giingnan siya, tindog Pedro, ihaw, kaon. Ingon si Pedro, muna mabasa ni mo sa buhat jis, di yung ko Ginoo. Wag yung kusukad kakaon, anang ipangdili ni mo nga mang mahugaw sa Biblia. Apan ingon ang versikulo 15 sa buhat jis, Pedro, ayaw tao ga og dili binalaan og mahugaw ang gihinluan na sa Dios. Pilit ang mga tao ng teksto ha. Moingon day mga tao, Pastor, naas Biblia. Gihinluan na sa Diyos ang hugaw. Ang pangutana, ang mananap bagito sa iyang pananaon ang giingon sa Diyos nga ayaw tawga og dili binalaan og mahugaw ang gihinluan na sa Diyos? Dili. Kung basahon ninyong istorya, pag-abot sa versikulo 28, nahibaw mo, versikulo 15 man itong nag-ingon, ayaw tawgag mahugaw og dili binalaan ang gihinluan na sa Diyos, versikulo 15 na. Pagkataod-taod na ay nanuktok ng mga tao sa tagbalay nga iyang gisakan. Ingon po ang tagbalay, Senyor Pedro, San Pedro, na ay tulo ka tao nangita nimo. Kay paadtuon kuno kas balay ni Cornelio, ang kapitan sa sundalong Italianhon.
Busa, ang teksto nag-ingon, busa, tindog, lakaw, o adtua. Pag-abot niya dito, ang nakita niya ang pundok sa mga sundalo ni Cornelio, mga Italianhon. Sa ato pa, dili Israel hanon. Ang dili Israel hanon kun hentil sa pinulungan sa Biblia, para sa mga Hudiyo, dili gyud mo makigsalo og kaon ana, di gani mo makigistorya. Abi ninyo ngano, ang balaod sa mga Hudiyo kun maglakaw kag dalan, unya sa tumoy sa dalan makakita kag hentil, dili Hudiyo. Ayaw padayog subay anang dalana, kay kung maigo kas anino anang hintil, ang imong anino nga maigo sa anino ana, nahugawan ka na, kay hugaw ang mga hintil. Gidili sa mga Hudiyo ang pakigharong sa mga taong hugaw, ug ang ngalan nila sa mga hugaw ang dili Hudiyo. Apil si Cornelio ug ang iyang mga sundalo ug ang iyang panimalay. Busa sa didto na siya, nakakita man siya nga may hikay, may entertainment, maabi-abihon kaayo, kay ang buhat Diyos nagpasiugda man na sa istorya nga kini di Cornelio, Diyos nun kini nga tao, mainampuon, pero wa lang siya katultol sa kamatuoran. Apan napasidunggan sa Diyos ang iyang pagkasinsiro. Busa niingon ang Diyos sa kang Cornelio, pinaagig pananaon. Cornelio, kapitan, pada ditog tulo ka tao, pasuguin dito sa balay ni anang Pedro nga magpapanit, kay tuwa po dito iyang bisita nga iyang sangay, si Pedro nga sipas, paanhi ato, kay mutoy mutudlo ni mos kamatuoran, kay nakita ko nga sinsiro ka, apan wa lang ka katunong sa kamatuoran. Igsoon, bantayanan da ining taong Diyos nun, apan wa pa sa sulod sa panon sa Diyos. Taong kun ra gid na sa Dios. Apan ang gamiton sa Dios, mugamit siyang tao nga mo Bible study, mo hatag sa pagtulunan. Muna nakita niya kang Pedro, kay wa may muduol sa kang Cornelio nga mga Hudiyo nga mo Bible study, kay hugaw man ang ilang tan-aw sa hintil. Munang sa didto na sila, nagpundok na ang mga tao sa palibot, ingon si Pedro, nahibalo baya mo nga ang mga Hudiyo gidid-an sa iyang relihiyon sa pagduaw og pakigsandurot sa dili Hudiyo? Apan gipadayag sa Dios kanako nga dili ko naisipon nga mahugaw si bisan kinsa. Si bisan kinsa. Dili ko naisipon nga mahugaw ang mananap nga nakita nako sa habol, dili. Kadto di ay mga mananapa, gisimbuluhan di kadto sa mga tao nga wa isipas Hudiyo nga angayan tagaas maayong balita, kay di man sila makigistorya kay hugaw man. Apan ingon si Pedro, gipakita kanako sa Dios pananaon nga dili na nako isipon nga hugaw ang iyan ang gihinluan. Kaya tinuod ang pagkasulti kanang pulong iyan ang gihinluan ang gipakamatyan ni Kristo sa krus. Kaya paghinlo niya sala sa mga tao, ang iyang pagpakamatay sa krus. Maghuna-huna bata nga ang gipakamatyan ni Kristo sa krus ang baboy? Maghuna-huna bata nga ang gipakamatyan ni Kristo sa krus ang bitin? Maghuna-huna bata nga ang gipakamatyan ni Kristo sa krus ang ilaga? Kay mo man nagisuod sa habol, dili. Naibaw ta nga ang iyang gihinluan ang tao. Ug ang Hudiyo, kay di man mo Bible study sa dili Hudiyo, giingnan sa Dios, pinagig pananaon si Pedro. Ayaw tao nga hugaw ang gihinluan na sa ato pa, kanang tao nga ako nang gipakamatyan, duula na. Muna iyang nasabta ni Pedro, atong basahan ang sumpay. Niya pa sa Job 14:4. Niya ha? Nganong kumisido ta, nga ang hugaw yun. Kaya ang Biblia ang nag-ingon sa Job 14:4. Kinsa ang makakuha og usa ka butang mahinlo gikan sa mahugaw, walay mausa. Masabot pa sabot ana. Ang ginganlan sa Dios og hugaw, bisag unsaon nimo naghugas, hugaw gina. Ang hinluan sa Dios dili ang hugaw. Ang hinluan sa Dios ang nahugawan. Kinsa may hugawan? Ang tao. Kaya ang hugaw nga makapahugaw, bisag unsaon nimo hugas ng hugaw, hugaw gina. Sulay kuno ninyo karong gabi. Pagkalibang ninyo, pagkabo kuno mo usa ka tasa inyong tae.
Ibutang ninyo sa planggana, bubuin ninyo duha ka kahon sa pulbos nga tide. Sulay, wasa-wasa. Pangutana, humani mo hinlui ang usa ka tasa nga tae, nga hugaw. Pinaagis duha ka kahon nga tide. Dili na ba na tae pagkahuman? Hinlo na ba na? Nakunin nyo ang prinsipyo, dili man ipinilusopo. Mauni ang sentido kumun. Ang hinluan sa Dios ang nahugawan, kisay nahugawan ang tao. Dili ang hugaw magpabiling ng hugaw kay sa Hub 14:4, doon na ba'y taong makahimog hinlo gikas mahugaw? Wala. Ang hugaw, ang baboy, di gyud mo mutuo tagaan tamog eksperimento. Gisulayan ko na nis ubang lugar ug naanay nagpamatuod sa ako ini. Ingon ini nga experience ni. Ibutang talang mo insister ka yon na kanang baboy imong gibuhi. Imo lang ang kaunon kung igo na iyang edad, pero di gina nimo patilawon o bisan unsang hugaw. Pagbuntis Diyos imong anay, pagbuntis ha, pamira ha, eksperimento ni, o gusto ka nga, sulayan ay sulay, diya sa imong balay. Pagbuntis Diyos imong anay, ilahi na sa ubang baboy nga gipakaon nimo sa lamaw o gipakaon nimo atong tinaay sa isda nga imong gipalit ka ganina anang nagsing gidas dalan, isda. Pagkuha ninyo sa tinaya to, gibutang man ninyo sa lamaw, niya gipakaon man ninyo sa baboy. Ayaw na, kanang nagbuntis ni mong baboy, isud na nas imong kwarto. Dito na nas kwarto, pahigdaan na sa imong katri, trapuhi gina siyag mangihi, o pagpalit og wet wipes, pagpalit og diapers, kay sigurado, pagbutang og alkohol, tanang klases pahumot, siguruha gyud nga kanang iyang gibuntis, kung ipaanak na, hinlo gina. Diha na pabuntisas imong kwarto. Pakan na ka gatas, biko, macaroni salad, pakananan. Ayaw tong lamaw. Ayaw. Aron sigurado ka nga ang iyang gibuntis hinlo. Nakaro, ibutang talang. Kanang wa nagyud kakaog lamaw nga baboy. Nahimsog kay gatas. Lugaw. Unsa nga na? Arroz Valenciana. Nindot kayo. Macaroni. Nanganak! Makatawa na ka. Kanang inahan, nakakaon pa man naghinlo, hugaw, so pa buntis. Pero kining anak, nagini kakaon, kayang inahan ini, gatas naman, bunamin. Anyway, sa ngalan ng mga gatas, kaya sa una, nakatilaw mo ng East 26, usas pinakamahal nga gatas sa mga bata. Anyway, muna na ipakaonin mo, na tao! O ibutang tala, nanganak ang anay. Upat kabuok ang anak sa anay. Perting himsuga, gatas goy kinaon. Na kanang mga nati, kanang mga baktin. Ayaw gyud nagpasudlas imong banyo kung malibang ka. Ano man, makabaho na, naganahan na si baho. Pero ayaw gina pakita og magkaihi-ihi, magkahugaw-hugaw na diya. Trapuhi gyud nagdiaper, sweet wipes, alcohol kay sigurado gyud ka nga hinlo na. Imo ganang andam para litson. Ibutang tala na tulo na kabuan ana nakadako ang upat ka baktin. Wa gyud sukad kakaog hugaw. Wa pud gani kakitag pita. Wa pud kailag unsay lamaw, wa pud kaila og unsay hugaw dito sa ilawom sa banggira. Wa kay ang iyang nakitaan ang air condition ni mga kwarto nga tiles ang salog og ang imong banyo nga pinahumot. Mo na nata sigurado na kakini makaon ko na gini kay hinlo naman testingi og hinlo na bagina kawa bagina kakitag pita. Pagbutang og duha ka pundok sa pagkaon sud sa imong balay. Ibutang og mga 10 metros ang distansya gikan niining upat ka baktin. Ang usa ka planggana sudli kana sa mga tinais isda, sudli kana sa mga pinahid sa mga hubag nga gioperahan dito sa hospital, ibutang na anang planggana, lamawa ka nagmaayo kay humot man na para nila og dirispikas kay hugaw man tong pagkaona. Pagbutang dirig pagkaon nga wa gihugaw, butangig ice cream kanang pang-birthday ba? Butangig biko, butangig macaroni salad, butangig spaghetti,
butangig arroz caldo, butangi og chocolate cake, pamutang diha. Duha ka pundok sa pagkaon. Ang usa di kalidad pang-birthday, ang usa lamaw sa hugaw gikas kusina ug sa mga hospital. Buhii kining upat ka baktin nga wa gyud sukad kakitag pita. Pasagdi asa na padung. Na-imagine ninyo ang talan-aon? Na-imagine ninyo? Nahulagway ninyo? Mangutan ako ninyo, kinahulagway man na. Handura raman sa inyong una-una ang akong gibutang karon. Sa inyo lang paminaw. Tugan lang mong tinuod. Sa inyo lang paminaw. Kining upat ka baktin nga diha pa ang inahan sa pagbuntis pa kanila. Sud nas kwarto, wa na kakauglamaw. Pinakaon na gatas. Unya na tao na ni baktin. Gibibiron gini pag-ayo. Gipakaon ginig mga salad. Gipakaon ginig mga chocolate cake. Unsa pa diha. Karon sa nagpundok na ning duha ka pundok. Kay tulo naman kabuan. Pwede naman litsunon. Sa inyong paminaw, asa mandagan kining upat ka baktin. Tubag. Asa dagan. You see? Wa pagani mo nag-eksperimento pero nakasabot na mo sa punto nako. Ang daganan ining upat ka baktin, dili ang ice cream, dili ang chocolate cake, dili ang macaroni salad, usa ka planggana to. Dili ang macaroni, dili ang spaghetti, dili ang arroz caldo. Ang daganan ining tulo ka baktin nga wa gyud sukad kakitag pita, ang planggana nga gisudlan sa tinais isda sa nana sa hubag nga gioperahan sa ospital, gisagol kana nga murag halo-halo, tuwa ang planggana, baho na kayo. Muna inang daganan nganuman, dili mamakak ang Biblia. Hub 14:4. Kinsa ang makakuhag uska butang mahinlo gikan sa mahugaw, walay mausa. Ang hugaw gina. Bisag unsaon pa na nimo. Iti. Pagsandok ko ng iti sa manok, waswasi ka na og duha ka bar nga Mr. Clean. Di na ba na iti pagkauman? Iti nga naman. Ang gihinluan sa Dios ang nahugawan. Si Cornelio giisip nga hugaw sa mga Hudiyo. Dili kay ang hugaw mo'y hinluan. Kay di man imo kahinluan ang hugaw. Hugaw gina sumala sa Biblia. Levitico 10:10, aron mailan ninyo ang kalainan sa balaan o sa dili balaan, ang kalainan o sa mahinlo. Isaias 65. Kini ang mga tao na ni, ang propesiya na ni, asa ta paingon langit og mutumantas kabuton sa Dios. Asa ta paingon impierno kundi ta mutumas kabuton sa Dios. Isaias. Nakita ni Isaias ang mga tao na muyo na sa eternidad. Gibuklad ko ang akong kamot sa tibuok nga adlaw sa usa ka katawhan nga masukihon, nga naglakaw sa uskadalan nga dili maayo, sunod sa ilang kaugalingong mahuna-huna, usa ka katawhan nga sa kanunay, naghagit kanako sa akong naong nga naghala dito sa mga tanaman, nagsunog sa insinso, ibabaw sa mga ladrilyo, naglingkod sa tiliwala sa mga lubong, nagpuyo sa tinago sa mga dapit, nga nagkaun sa unod sa baboy, ug ang sabaw sa mga butang dulumtanan, anaas ilang sudlanan. May silot ba ang Diyos nining mga tawhana? Isaiah 66:15 paingos 17. Aniya karon si Yuba muanhi uban ang kalayo, uban ang iyang mga karo, masamas alimpulos aron sa pagpahamtang sa iyang kasuko, uban ang kabangis ug sa iyang pagbadlong uban sa mga sigas kalayo. Kay pinaagis kalayo si Yuba mupahamtang sa hukom ug pinaagis iyang espada ibabaw sa ng unod ug ang mga panatay ni Yuba daghan, sumpay. Kadtong nagabalaan sa ilang kaugalingon, nagputli sa ilang kaugalingon aron sa pag-adto sa mga tanaman, sa luyo ug diha sa talawala, nagkaon og unod sa baboy, dulumtanan ug ilaga. Unsay sumpay? Basahan ninyo. Silang tanan magadungan sa pagdangat sa katapusan, nag-ingon si Hiyuba. May destino di ay ang mga taong wa musunod sa iyang kabubuton. Adto sila paingon sa kalaglagan, sa kasuko sa Dios. Pilipos 3:19. Habi ninyo, daghan ang mga tao nga dili gyud kaadtog langit.
Kay ang hinungdan, gipalabon nila ang ilang tiyan kay sa pag-alagad sa Diyos. Muna, Pilipos 3:19 na. Basa tantanan, be? Kitantanan, basa. Ang ilang dangatan, mao ang pagkalaglag. Ang ilang Diyos, mao ang ilang tiyan. Ang ilang gipasigarbo, mao ang ilang kaulaw. Ang ilang gihuna-huna, gitumong dihas mga butang sa yuta. May mga tao nga di gyud malangit. Kay matud pa nila, di man ko kabiya ana good nga mga lami manggud na. Igsuon, sultihan tamo. Para nako bahala nagunsa na kalami, magpalangit ko. Wa gyud ko katilaw biya pod. Kaloy sa Dios kini akong tiyan, wa gini masudli bisag gamay baboy. Wa po ko katilaw ganiya. Unsa pa man, gawas ni anang pagkaon, unsa pa man ang iniya. Ngano ang mga tao di man mutuo sa gisulti sa Biblia? Kinsa may ilang tuuhan? Ang mga pangulo sa simbahan. Ezekiel 22:26. Basa mo ba nako? Gilapas sa ilang mga saserdote. Kinsa man ang saserdote? Sa ato pa na karon, either pastor, ministro, reverend, bishop, obispo, pare, mauna sila. Saserdote nga lang, mga relihiyosong pangulo sa katawhan. Gilapas sa ilang mga pangulong relihiyoso ang akong kasuguan. Gipasipalahan ang akong balaang butang. Sila wa magbutang og kalainan sa balaan og sa malaway. Ni magtudlo sila sa mga tao sa kalainan, sa mahugaw og sa malinis. Gitaptapan ang ilang mga mata gikan sa akong adlaw ang ipapahulay. Og ako gipasipalahan diha sa ilang taliwala. Igsuon, daghan diin taon kaayo ang mga taong maangin. Kay ang ilang magtutudlo, may musulti nila, makauna, kay gihinluan na sa Diyos, wa na'y hugaw, naas buhat Jis, ako nang gisaysay sa inyo ang kahulugan. Dili di ay hugaw ang gihinluan, ang nahugawan di ay silas Cornelio o ang dili Hudiyo, ang mga hintil. Mo'y gihinluan, dili ang mananap. Kay si Hub may nag-ingon, wag yo'y makahimog hinlo sa mahugaw. Ang hugaw-hugaw gina. Ay, pagkanindot sa pinulungan sa Biblia. Ang Diyos nagtigom og pundok sa katawhan sa iyang gipreserbar ingon nga tigpamatuod ngadto sa kalibutan nga ang iyang paagis kinabuhi maoy labing maayo. Pinasahi nga mga tao ang nagsunod sa iyang kabubuton, munay iyang pasudlon sa gingharian sa langit. Ikaduhang Korinto 6:17-18, busa panggula kamo gikan kanila. Sa manang gikan kanila. Gikan anang mga pundok nga wa magbutang og kalainan sa mahugaw og sa malaway. Panggula kamo gikan kanila, magpalain kamo gikan kanila. Nag-ingon ang Ginoo, og ayaw na mo paghikap og mahugaw og pagahinangpon ko kamo og ako mahimong inyong amahan og kamo mahimong akong mga anak nga lakig, anak nga bay, nagaingon ang Giyoba nga makagagahom sa tanan. Sa may hangyo sa Dios nimo. Maghukom 3:4. Busa karong magmatngon ka, nagahangyo ako kanimo. Ayaw pag-inom sa bino ni maisog nga ilimnon, ayaw pagkaon sa mga mahugaw nga butang. Uy, naapaday ubang butang makadaot gawa sa makaon. Naapaday sa mainom. Ang manual sa inyong sakyanan, kung nag-ingon gasolina itubil, gasolina giitubil. Ay ginasudlig krudo, ay ginasudlig tubig, kuba ng makinahan. Mao po na itong lawas. Ang manual nag-ingon ayaw sudli ana, kay makadaot na. Ayaw, tumana na. Ang isud, kanarang dili makadaot. Unsapay, ubang butang makadaot sa lawas. Atong basahon Proverbio 20:1. Ang bino, sa may bino, ilimnong makahubog. O sa katigtamay, maisog nga ilimnon sabaan. Bisan kinsa nga masayop tungod ni ini manggialamon. Di ba nakaamgo mo? Hilumon nga tao. Pero nakainom na, hasti lang sa baana na. Di yun kaabla sa uyab, naibog sa kayo anong bayhana. Ingnan bitaw sa amigo, hutdasan yung uska butilyang kulapo pre. Pagkahurot sa uska butilyang kulapo, ingon na day, ikaw mao ang bituon sa akong mga damgo.
Kung mahimo po, puon ko ang bulan. O gihalad ko kini sa imo tubangan. Isog na. Daga nagsulti nga naman. Hubog na. Ano yung gisulti sa Biblia? Proverbio 23, 29 hangtod 93. Kinsa man ang may kasakit. Kinsa man ang may kasubo. Kinsa man ang may panagkabingkil. Kinsa man ang may pagbagulbol. Kinsa man ang may samad nga walay gipasikaran. Kinsa man ang may kapulas mga mata. Kadtong magpabilin sa pag-inom-inom og bino. Kadtong magpanggula aron sa pagpangita sa sinakot nga bino. Sa man sinakot nga bino? Kuter, bahal. Dili ka magtanaw sa bino kung kini magpula, kung kini magpangidlap sulod sa kupa, kung sa baso, kung sa galon, sa diha nga kini magatagay nga mahapsay. Tagay kibali. Sa katapusan kini magpamaak samas bitin ug muiko samas udto-udto ang imong mata makasudong sa mga butang nga katingalahan, ang imong kasing-kasing magpamulong sa baliko nga mga butang. Sa elementary pa ko, public school man ko, na may principal nga maayo kayong diskurso. Panahon sa politika, kwaon to siya sa among mga kandidato kay maayo muwali, maayo musulti ang mga tao, maibog kay niya mutanaw kay maayo magid siya musulti. O sa kabutang ang problema, kung mahubog na siya, wa gyud siya buot. O sa kapanoon ni ana, pag flag ceremony na mo sa eskulahan, hubog siya, gilatigon niya ang mga bata, nanagan ang kabataan sa classroom, kami. Unya, pag adto niya sa gate, mga igsoon sa iyang kahubog, on duty ha, principal nga on duty sa iyang kahubog. Ngihi bitaw siya sa atubangan sa gate, ang iyang signature, giihi niya, ana. Katawa mga tao, ano sa'yo akong punto, gipasabot. Ligdo nga tao, respetado nga tao, taas og ranggo nga tao, edukado nga tao, apan sa epekto sa bino, nawa ang iyang insaktong panimuot. Nangihi sa tubangan sa publiko, diha sa gate sa eskwelahan, signature pa ang iyang ihi. Murag sign bitaw niya sa papilis. Wa nagibuot. Nga naman, muna gisultis Biblia, propesiya kanay gala, nganong ato mang yung anaon atong kinabuhi. Kita bitaw, di patakainom, magtanaw ta subok, maluoy man ta, di ba? Pero ngano mang yung panahon sa tagay mo, inom mang yun. Ang bino, mapahisalagon. Proverbio 31, 5:15. Tingali unya manginom sila og malimot sa kasuguan, balit aron ang ustisya alang sa bisan kinsa nga ginasakit. 1 Corinto 6:9 og 10, nasayod ba kamo nga ang dili matarong dili makapanunod sa gingharian? Ayaw kamo pagpalimbog, walay makihibalawason, walay tigsimbag Dios, walay mananapaw, walay bayot, walay kawatan, walay dalo, walay palahubog, o walay tigpasipala o tulisan nga makapanunod sa gingharian sa Dios. Grabe ning Biblia igsoon. Black and white ni musulti. Muna atong gingalag, without borders. Kay bisag kinsay mo babag, mulusot gyud ang kamatuoran. Maunay without borders. Isaiah 5:22, allowed katong makusog nga mo inom sa bino og mga tao nga kusganon sa pagsakot sa maisog nga ilimnon. Now, gawa sa bino, gawa sa pagkaon, naapabaylain nga dili maayo sa aton lawas. Deuteronomio 29:18. Tingali niya sa taliwala ninyo, dunay lalaki kung babae, kung panimalay, kung banay, kinsang kasing-kasing, mutalikod, panigarilyo, mo hunong nako, di nako manigarilyo, kay gidili, des Biblia. Inom, hunong ko pastor, kay gidili, des pag-inom, og bino. Kaog baboy, mo dili nako, mo hunong nako, gisulti. Pero sigarilyo, pastor, wag yung ko'y nabasahan, ana nga, sultis Biblia. Abi ninyo, ngano na? Kaya ang pulong tabako nibutho sa kasaysayan sa kalibutan ni atong 15th century. Ang ekspedisyon ni Columbus gikan sa Espanya sa pag-abot ni inis Amerika. Kay si Columbus may nakadiskubre sa Amerika. Although ang unag yung nakatungtong sa Amerika, si Amerigos Vespucci man nga Italiano, si Christopher Columbus nga katsila, mo'y gingalag discoverer of America. Muna'y pagdaan nila ni atong usa ka klasis gamot
o sa kaklasis dahon nga matod pa nila kung ilan ang masimhutan mura silag maglutaw sa langit. Munay kasaysayan sa tabako 15th century na naabot sa Biblia. Sa kasaysayan sa kalibutan, dili pa masuwat ang pulong tabako sa Biblia kay panahon ni Ginoong suswa pa man mailing tabako. Unsay nailhan sa Biblia? Gamot nga makahilo og ahinho. Wa lang ang term nga sigarilyo kun tabako. Pero naa ang prinsipyo gipadayag nas Biblia nga dunag mga tao nga mogamit sa mga butang gikas tanom nga makahilo og namatud-an na higala. Ang tabako numero 1 hilo sa lawas. Si Gabriel by Flas Ilorde, champion gikan sa among lugar sa Sugbo, taga Bugo, silingan namo kay taga Daan Bantayan mami. Nag-edad pa siya 20, champion na siya. Siya'y labing gamhanan, labing maayong boksingero sa wapas Manny Pacquiao. Kay siya ang Pilipino champion. Apa namatay si Gabriel by Flas Ilorde sa pangidalong 30 anyos. Kay human siya mapildi ni Osaka sa Japan. Nagtukod na lang siya gym dias Manila kanang gingalag Galurde karon kay ang iyang anak nga ang iyang asawa nga anak sa iyang manager nga si Lupi Sarial dato man munang nanudlo na lang siya boxing, pero nanudlo siya boxing, sige siya panabako, gibadlong siya sa iyang asawa, hangtod na buslot ang iyang baga, lung cancer, 30 ra edad. Si Yul Brynner, katong artistas pelikula sa Hollywood, nga nahimong paraon sa salida nga 10 Commandments, ngunay ginganlan sa Hollywood, ug usas pinaka-bright nga aktor sa kasaysayan sa ayo kan-an inyong kanang maayo tuguting ang inyong kalag magkalipay sa iyang kaugalingong katambok, pahimuslin ninyo ang kwarta, palitan ninyo ang may kapuslanan, ayaw mo pamalit anang butang makadaot sa inyong lawas. Og di gyud mo hunong mga misis, kung di gyud mo hunong si mister sa panabako, pagsabot na lamo dong i-insured ta na lang kadong ha. Ano insured man kunin mo? Kasi sigurado maging kang mamatay dong sa imong pagkahinabako. Si Ilorde 30 ra may edad. Si Yul Brynner 33 ra may edad. Nabuslot man baga. Ang pag-opera rabas baga, na, pirting mahala. Ay, milyonaryo ka. Kaya mabuhi pa man tao sa ray baga, pero di nakatrabaho bugat. Kaya mag-abot naman ginaha, naman, man ikaw nga tao, nga magtubag-tubag sa Diyos. Ang hinulma magaingon bas iyang maghuma, nganong giingon man kunin mo ni ini pagbuhat, imo mabasolon ang Diyos? Kung sa'y nahitabo sa imong lawas ron, dili. Ang mabasol ikaw ra. Maingon siya, kung maminaw kamo kanako nga Ginoo nga inyong Diyos, ug buhatin ninyo ang giisip ko nga matarong ug magtamod kamo sa akong sugo, ug magtuman kamo sa tanang ipabuhat ko kaninyo, di kamo kastiguhon sa bisan unsang sakit. Ako ang Ginoo mao. Ang pagbalik ni Kristo mao'y atong bugtong ug katapusang paglaom. Pananglitan, moingon ka, pastor, nauwahin naman ko pagkadungog. Nadunggan ako ng mga butang nga pastor, naigo naman ang akong lawas. Ayaw kabala ka. Ang nahibilin sa imong kinabuhi mo itugyan sa Ginoo. Kung naanay na sakit, may nagubo-ubo ka na, kaya naanay buslot imong baga, kaya nabako, kaya yun ganito, kananalay hatag sa Ginoo. Ingna na lang ang Ginoo, Ginoo, nauwahi manggug ko. Nahibawaan ko ng mensahea, na ano man, nagubo-ubo naman ko. Ug naghubag na ang imong atay kay mo manay sakit nga igoon gyud sa bino. Kay ang gubon sa bino kay alcohol man na ang imo mang atay kay ang atay man nga bahin sa imong lawas ang tig filter sa bisan unsang liquid nga may hilo madugay mabunog naman na mahimo ng liver cirrhosis di na mudawat og tambal ang imong lawas manghupong ka nagmutumar ka mo na nay naabtan sa dihang naabtan ka sa ebanghelyo kana nalay itugyan sa Ginoo ingna na lang Ginoo. Ulahin naman sa naabot, kay ang Ginoo na mo ingon, ayaw ka bala ka. Kay dito sa langit, unya, ilisdan ko man ang imong lawas nga madunuton sa di na madunuton. Ilisdan ko man ang lawas nimong masakiton sa di na masakiton. Kay walay ulahi para sa Dios.
Kung naabtan ka sa Ebanghelyo, nalimin ka na sa bisyo, karon mo'y panahon, nga biyaan mo ng bisyo, itugyan imong kaugalingon kaniya. Kaya pagbalik ni Kristo, mo atong bugtong o katapusang paglaom.